Kaya't nararapat ang ibig. Yan na. Ako nag-ihugasan. Sige ka. Ako na. Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. Charles M here. So karon atong video. So karon atong video. So karon atong pagabuhaton is magsabaw ta og tiil sa baboy. Ang tiil sa baboy dako kayo mo ni siyang pinakadako nga part, my favorite. Lami kayo ni siya ko nang malata-lata na bitaw, na maghumoy-humoy na bitaw, ag ko perting lamia. So mo ni tulo ra siya kahiwa. Ang usa kahiwa is pinakadako kayo din. Tiyara ang tiil sa baboy, nakatunob din yung mga iach and everything. So, ako na siyang latan una. And then, after ko maglata is, maghiwa na ko sa mga panakot o guban pa. Okay? Kining gabi magagmay-gagmay yun. So dagong din nagkuon ning hiwaan ni no. Kabira bitaw pay mga on dili bitaw ikaw ang mukaon. Charing. Ay. Kainit ba sa kalibutan? Init kasi sa mga sa kalibutan, no?
Anong init ba sa kalibutan? Bakit mainit dito sa Pilipinas? No! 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 So, now I come to you. Da-da-da-da-da-da-da. A few moments later. So, nahuman ako og panadtad na ata diri gabi, na atay bumbay, na atay ahos, ug naputay kamay nga kalabasa. Ay, natay putay kamatis. Ano, sili. So, natay sili, natay bumbay, natay ahos, natay gabi Concepcion, yan na putay kalabasa. So, akong ibutang na lang una is karing gabi, kaya ang gabi is gahi-gahi bitaw ng gabi para kagahion sa imuha. Charot! Wala pa ka siya mabukal, taod-taod pa na gibutang. Pero ako nang ibutang ang gabi, kay gahi-gahi man po ng gabi, sigdi lang good, no? This is my style. Wala pa siya mabukal, pero for sure init na yun na. So, butangan ako gabi para mulaut-laut siya. Wala may lami siya mulaut-laut. Okay. So, wala pa isang oras sa paglata sa tiil sa baboy, pero gabukal-bukal na siya. Amo ring dungagan pa na maglaing minuto or paabton og mga usang oras or dong oras pa sure jud na lata nang ato ang baboy para alamian siya kaunon, di ba? So, takuba na to og balik kay atong latan. So, while waiting malatag ato ang tiil sa baboy, diarag amo ang manok, kusang buok na nabilin sa among manok, nga matay na ubang manok. Kung mo na lang ni siya nabilin, ag basilan, ay naidohong buok din nabuhi, moro to giihaw, and then kaning basilan, the rest nga matay, way laming mga manuka. 2,000 years later. So, nasanto sa gitna ng giluto na atong idugang ring bumbay og sili. Palugra ko sa kuan may luweg, bago kang nanguweg. Humok na ba ka ni magahi pa? Oh, you wanna magahi pa no? Sa inyong palagay, humok na kaya siya? Akong tilawan ha? Tilawan. Tabang jamo. Tomorrow.
Dili na, mga una ta, ready to eat na siya. Lami na kaayo. Dili na ta magbukbang ron, no? Dili ako mapakita sa akong dagway, kinabong na mo sa akong dagway. So ang suwa lang ako ipakita sa inyo. Lami, zama. Let's eat!